Sa kalibutan nga puno kasamo ug gera, ang katawan at antos walay kalinaw nga dala. Apan ang pinakasakit dili lang bala, kundi presyo sa krudo nga misa kag sobra. Sa buntag pa lang, pila na kasay. Pagtanaw sa presyo, murag dili na makaya. Crudo o gasolina, ni saka na pod. Ang kwarta sa masa, padulong na sa kahurot. Sa gerang alayo, kita ang naigo. Presyo sa palalito, ni sunod na sabog tubo. Walay sala ang pobre, pero siya'y nagbayad. Sa koruk na mga politiko nga murag na ay sayad. Paano sa kaadlaw, may balita nga miabot. Rollback ng presyo, katawan na lipay ug ni shout. Ning asa ang tanan nga mo barato na unta. Apan lahira gyud ang presyo nga nakita. Ngano man sa tanhay, taas man gihapon. Bisag ubos na sa uban, diri mahal man gihapon. Mga tagiya, unsa may inyong tuyo. Ngano kami man ang pirming nagkantos ug nangalyubo. Kagahiba ninyo, ginansya ra pirme. Ang kalisod sa masa, murag wala na gyud bili. Asa ang kaloy, asa ang hustisya. Tanhayano naghila, tungod sa kamahal sa gasolina. Everyday sakay bisan presyo taas. Driver naglisod, kita pod gapang itag paagi sa gastos nga grabe kataas. Rollback diri, rollback dito, pero nganong sa amo murag wala man epekto. Balita sa TV, ubos na puno, pero sa estasyon diri lain man ang tono. Unsay rason, unsay tubag, ngano man pirmi kami ang giabuso ug gikastigo. Wala ba mo'y kaloy sa katawan, nga nangita lang o gustong presyo sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhian. Dili man kami dato, dili man kami kwartahan, pero backbone sa inyong negosyo. Kaming mga katawan, ngano man sa tanhay, taas man gihapon. Bisag rollback na sa uban, diri murag ilusyon. Pagbago na mo, paminawa ang masa. Kay kami ang nagantos sa inyong pagpasagad ug sobra. Kagahiba ninyo, ginansya ra gihuna-huna. Asa ang konsensya, asa ang hustisya. Tanhayano nagantos, naglaom gihapon. Nga unta mo abot ang tinuod, nakausaban. Pagbago na mo mga tagiya sa gasolinahan, undangi ang kahakog nga walay kahumanan. Kaysa matag litro nga inyong ginansya, kinabuhi